Guys, welcome sa akong vlog karon. So, nga ako ang video guys. Di ako rin sa bukid. O nagdako og abono kay naa sa mi pinugas nga mais nga among abonuhan. So, kuyugi ni guys sa amo ang pagpangabono. Si James. So, tana guys. Tana di ani guys. Atos unahan. Tubabaw. Ito. Dako gini guys. Tapos ubos. Ang among kipunuhan diri guys sa bukid. Nakapugas na sad ni. Mas James. Kuha siya abono. Nauna rin siya abono guys. Ang na sa amin si James guys. Yan na siya abunungan din sa bukid. Di amin sa bukid karon. Ang tanikon sa resulta ang amo ang abunungan ng mais. Aloy ang mas pinuo nga 100 na. Ito pa ng puno guys. Ito sa kakuan. Abono ni si James. Ano na ginang abono guys. So, salamat kayo guys. Ano pagsunod ka nun guys. Sa mga video. Inaot ko na sa online like. Follow at share sa Facebook. Thank you guys. Bye-bye. I love you yung tanan.